atong ibutang sa kahuna-huna nga nganong kinahanglan pa man nga tudloan ta ning spiritual warfare. Ba? Nganong mga di na lang tama lang dito sa ngalan. Tama na lang dito sa ruwag kakudis. Nganong kinahanglan pa man kita magtuon pa uduga na ituon sa pagtugmo. So far, diba nakadungog man sa mga kanta kung Mighty Warrior, atong kadungog karon kanina. Kinaagi tay gubat. Naagi tay away na atong awayon. Na kung dili ka mananao, kung saan mo pag-abot sa iyong Biblia. Gani ngon siya, Mark 16, 17, 18, katong mutuo sa iyang ngalan, makapanulti sa ilang pinulunganan, they will cast out demons. So magkapahingin sila demonyo. Sa ato pa, part yun siya sa atong paglakaw, ingon na nagsunod kang Rabbi Yeshua, kay si Rabbi Yeshua mismo, nakibugno siya sa demonyo. Giaway yun niya ang demonyo. So naagi day gubat. Tumuna nga kita kay follower man ta Rabbi Yeshua, lisod tug kaayo nga ang atong captain of salvation, ang atong general mo si Rabbi Yeshua, niaway sa bugno, kunya kita nga nagsunod, di ko ta pwede mo away, di ko na pwede. Dili ka sumusunod niya, di ka matutuo niya. So mo nang iskutan yun nato dinhi, unsa yun ning pakibugno. Kay daghan kaayo mga magtotoo, mga sumusunod, powerless. Wa kay gahom. Gidaog-daog sa demonyo, gihaso sa demonyo, gikulata sa demonyo, hangtod na poses, na-demonize na. Kaya ano, di kabalo, maunta, sa niyang nakabig takang Rabbi Yeshua, daghan kay taong position of possession. Daghan kay taginagiban nga ipagamit niya sa to, pero di nakabalo magamit. Kaya unang-una, ignorante ka. Di ka gusto nga muaway sa gubat, o di ka gusto nga muapil sa gubat. Ang saan yung pagkaulat kami? Yung may mantag, we are more than conquerors. Ang saan yung pagka mananaog, o more than nga mananaog, nga wakali ka muaway sa gubat. Naunsahan kung yung pagkuban, na naging dito ang pulong, I have fought a good fight of faith. Nawa man galit ka muapil sa away. Wala kita yung away. And importante ni siya sa tuwa. O importante po ni sa itong mga kaliwatan. Notice ninyo nga, kung sa galay teaching karon, muong po na siya ay isulay rong si manahuna. Bubot ba yung huna-huna na hasod ba ka? Pwede na yung ipapahawa. Pwede na ninyong ibugawon. Kung na ay nagtindan, actually, kayo spiritual warfare manggol, duha ni siya sa ako nang giingon ninyo, dahil duha kabuk atong away. No? Kanang gitawag na itong external warfare. External. Okay. Warfare. So, umuuni ang imuhang body, soul, and spirit. Naapoy gitawag na ito sa soul of internal. Internal na warfare. Ang external na warfare, kinahanglan ka mo cast out sa demons. Kaya nga no, ini si Satan, kaila siya sa imong weakness. Kaila siya sa imong kaluyahon. Kaila siya tanan nimo. So for example, imong kaluyahon last of the flesh. Ang demonyo, muhunghong na siya nimo. Nagkaroon, o paghunghong niya sa imuha, di ka kabalo mo papahawa niya, mauyunan niyo ito yung gihunghong. Sumuhimo ka sa gihunghong sa kaway. Kung sa'y kasagaran tumong sa hungong sa kaway, leading you to sin. Sana ginayang gusto. Nga muhimo ka sa sala. So mo na gitawag na to external warfare. So external warfare, nagsige siya tintal nimo. Kanang atong topic about sa tentasyon, buo na nakapaagi gamito nimo ang imong power. For example, because out nimo sa mukang na spirito, niya tigit mo hawa. So kung gamit na mo kag another weapon, di ba kung sa man atong na-possess, katong ingon diri sa pulong we have power over the devil. No, we have power over the enemy. Perform miracles, heal the sick. So naa kay power. Kung dili nimo ma-cast out siya pinagi sa ngalan ni Rabbi Yeshua, na mugamit na pugag another na power. Kung sa nga power? Power sa iyang dugo. Tumiyong ka, kabay Luhin, sinit sabot sa kuha. Hapin na di ko makasala. Tabuni lang ko sa itong hamiling dugo. So magpatapo na kasi ang hamiling dugo. So once ngayon mo i-confess nga, Rabbi Yeshua, tabuni ko sa itong hamiling dugo. So diha na yung tabunan kanya. So mag-isip na siya ni doon kay covered naman ka sa iyang precious blood. Pero ang punto din kinalag mo to o yung ka. Wait on, fight the good fight of faith. Dayon, for example, wala na siya magsamok nimo. So magita na po siya another higayon nga mutingtan na po siya. So actually, ang external warfare iksoon,
Kargado ni siya o mga tentasyon. External warfare. Muna, kinahanglan yun nga, mugamit yun ka sa imong authority. Sa ngalan ni Rabong Yeshua, yung ipapahawa, kung dili, pinaagi sa pulo. So, gamitin ninyo pulo. Quote mo, versikulo, then ipadungog sa iya. Para ba ni Rabong Yeshua, sa diyang itinta sa dilibag, ingan siya sa demonyo, if you are the son of man, command these stones to become bread. So, saan may gigamit ni Rabong Yeshua? Gigamit, ikaw sa tanas, pahawa ka, wala. Yun sa niya, gigamitan ko niya pulo. So, saan niya gigamit? Man does not live by bread alone. Gagamitan nila for every, sa pulo, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of Elohim. So, ang gamit ani sword to sword, pinensingay sila. So, ang demonyo igsoon, mo gamit isa sa magiban. O for example, pulong iyahang itisot sa imuha, kinahanglan kabalo kung kabubalo sa pulong. So, muna kinahanglan swito mo sa pulong. Kaya ang pulong espada na siya. Mo bitaw ni nagtuon tapi mikron og kining about sa mga bersikulo tanan nga mga pamalaot o maagi kay aron nga dili gid mo maignorante di pud mo makatuig sa pulong. Kay pud mo hindi mapud nga mapili o pinaagi sa pagtuig sa pulong. Kinahanglan straightforward, insakto gid pagkagamit sa pulong. Mo bitaw sa Timothy 2:15, rightly dividing the word of truth. Dali kaduha. Kung dili siya madala sa pulong, gamitin mo sa ngalan niya. Kung dili siya madala sa ngalan, gamitin niya po ito. Hold fast. Hold mo sa iyong faith. So, mo niya, daghan niya, power of the blood, power of the word, power of the spirit. Pero I'm sure, sa ngalan lang irabon niya siya, mapalagi na siya. Sa dugo lang irabon niya siya, mapalagi na siya. So, mo ni gitaw na itong external warfare. Ang external warfare, tintangon ka sa demonyo nga makasalak ka. So, kani, dili lang sa mga ulitaw dalaga, mismo sa mga ministers, sa mga believers. Ang mga believers, tintalo niya, pinaagi sa kabalaka, pinaagi niya sa mga hadlok. No? Sa follower po, sa di magsugod na ka, tintalon ka niya, balik-balik kung kanyang hubong at tanahawaling, ano gisunod bang ka ng dalana, nga bati ng dalana, na gamiton po dyan yung imuhang mga parinting, ang musulsul po nga, nga masubay-subay man mo ng dalana, nga di man na insakto. So, dagang factors, no? Then kung worker na ka, hanagan na yun ka, naabig niya po tentasyon kay ano, naawag ko sa process. Naatay proseso nga atong gidian. Then ang proseso na atong gidian nga alagan, muagi man kita atong mga kawalan po. Muagi kita sa mga kagutong, muagi kita sa mga kalisod, muagi kita sa mga hardships. So dito po kaya tintangon na po, lagi, isunod manggog ka, tanawa, wala lagi kayo madawa, wala lagi kayo kwarta, pusoy ka. Nausaw mo ito. So, kinahanglan, naagin mo ipulo nga lihugtan. Okay ka ako sa diyan, itikang ako. Abay Elohim, ang tentasyon sa kuha, mga landad ka, hindi na ko sa kaway, mga landad ka, wala tayo mo provide ni mo. Wala na mo hatag ni mo kwarta, kay lutos na ka sa imong mga igsuon. Inuot man to nga ako provider ako mga igsuon. Pero kung sa may ihong po sa Spirit sa kuha, Matthew 6:33, hold on lang ka pagpangita sa gingaran, unahan lang siya. So, dinuod yun. Sa dihan niya, hold on ka sa pulong, kanang ito, power of the word. Huwag na siya kapitid. Muna siya na. So, mga external na siya. Ang internal warfare igsuon, sulod niya siya sa imuha. So, dili niya siya maaway ni mo, pinaagi-cast out. Na? Ang external mo ni ato mga kaluyahon na nasa turong kasing-kasing. Pinahanglan niya siya o deliverance. Kung saan ang deliverance? Paghawas. In what way? Through humility. Mora gina. Humility, sa-usapot ng agi, through cleansing. Pangahit yun mo. Pagpaubos o pangahit yun mo, minapasan mo. Kaya, ang tintagon, ang demonyo, katupod mong kaluyan na nasa sulod mo. Diba? Ang kasing-kasing, pinakabok sa kasing-kasing, sudagkan siya. Matthew 15:19, katong blasphemy, katong mga covetousness, katong mga daghan pa, kawat, o tuwak siya sulod sa imuha. So, kinahanglan, ma-deliver ko siya. Kaysa diyan, wala na kay mga limpyo ng imuhang soul, kanang soul, natin imong heart, natin imong mind, natin imong intellect. Pag malimpyo na siya din ha, huli na siya, lisod na kay katintalo. Di po ka matintar. Kaya nga naman, wala naman kay hugaw sulod mo. Pero once na nakapay hugaw diha sa sulod, muunay pirti katintalon sa kaway. So mahitabo nga kining warfare dili nato ni siya gamiton. Kaya hindi ka makita kaya nga naman deep sa imong kalag na ang imong spirit. Naa dito ang mga treasure. Ini atong spirito igsoon, naa diha ang mga treasure.
Kung sa may nasa yung spirit, na dito ang faith, na dito ang word, na adi ang mga bahagi. So ang target karon sa ni Satan, patyo niya ang spirit. Through sala. Luyahon niya ang espiritu. So muna kung makasala na ka, makondem na ka, di na ka mo fellowship sa Lord, di na ka mo pray, makondem na ka, dahil magbuta na kasi mong dalan, hantod, mawala na din ka. So muna iyahan mo sa ato. So muna may tagtik, hindi kita. Okay, dili na. So, what is the nature of our warfare? Kung sa may nature, kinaiyahan ba? Kung sa'y purma sa itong pakigubat. Okay, ibasa ko Ephesians chapter 6, verse 10 to 15. Sa katapusan mga igsuon ko, nangalikod kamo diha sa yuhib, ug sa kahon sa iyang puso. Nagsulog kamo sa bukos nga hinagiban sa yuhib, aron kamo makaasdang batok sa mga paglingkod sa dawtan. Kaya ang atong pagdumog dili batok sa dugo ug sa unod, kundi batok sa mga punuan, batok sa mga pagbulotan, batok sa mga magbuot sa kalibutan, niini nga mga pangitip, batok sa mga kagamhanan nga espirituhanon sa kadautan diha sa mga langit nun. Tungod niini, kuhaon ninyo ang bukos nga hinagiban sa iluhin, aron kamo makasukol sulod sa adlaw nga dautan. Ug kamo sa buhat ang tanan, makatindog kamo. Busa manindog kamo nga binaksan ang inyong mga hawak sa kanturan ug tinuban sa kumaya sa pagkamatarong. Ug sa matuuban ang inyong mga tiil sa mga pagtagana sa maayong balita sa pagkidait, dugang sa tanan, sa nakakuha sa kalasag sa pagtuo, nga sa makabaton kamo niini, arang ninyo mapalong ang tanan nga mga udyong nga kalayo sa dautan. Pagdawatan ninyo ang sarugot sa kaluwasan, ug ang espada sa espiritu nga mao ang puno sa iluhin. Uban ang bukos nga pag-ampo o pagpangamuyo sa tanang panahon diha sa espiritu ug managtukaw sa bukos nga pagpadayon ug pagpakiluoy alang sa tanang mga balaan. Okay, so, ani nga siguro nagpamatuot na naagi ba? Naagi away. So, ang nature o kinayahan sa atong pakigubat dito, sumara sa verse 12, for we do not wrestle against flesh and blood. Wrestle. So, may wrestle. Ha? Wrestling. Kita na ang salita nga wrestling. Yeah, isang nakakita ng wrestling. Ito itong mag-wrestling, tago kay mga muscle, no? Tago kay mga muscle din. Ay kayo lang pagkabintap sa lawas na yun. Paghuman, ginagpanay sila dahil human, layog sila, paghuman, ibunan nila. Oh, dahil ba, inabay ko man gani. Pero ubah ko kagyapon. So, ang nature ani is, nature sa itong warfare is, it is a struggle. Itong nature is, it is a struggle. Another word na wrestling. Mo bitan dito, nag-struggle man ko eh. Nag-struggle man ka. Sa talig soon. Ano na struggle? Kung saan ninyo pagdaog sa gubat or sa inyong struggle, naka-overcome mo. Kung sa manifestation. Ang struggle, kita na sa i-refer na ko dito sa 2 Corinthians 10:3-4. Kanin, kung mo kung silang tuwa. Na siya connection. At ibasa 2 Corinthians 10:3-4. 3-5, ibasa. Kay bisan kami nagakinabuhi sulod sa uno, wala kami makakigubat sumala sa uno. Kay ang mga nagiban sa among pakigubat dili mga dawat dili mga hanan sa tibangan sa iluhin sa paglumpag sa mga kuta nga nagalumpag sa mga hunahuna ug sa pagsatagsa kabutang ng gibayaw batok sa pag-ila sa iluhin ug sa pagbihag sa tanan nga hunahuna ngadto sa pagkamasi lulundon kang Yeswa. Kung sa itong makita din kaya iksoon wala sa mga pagbuhay sa di niya mapicture out. Sa di niya mapicture ba? Hindi ba? Pero tagaan na lang mo okay. Suma sa pagsabot ng masabot ninyo kay ang gubat manggod, the more nga magkaguwang ka, the more nga magka-mature ka, lahi-lahi imuhang anak sa kakigubat. Pero sa bago pa nga isulod sa kakigubat, bago pa kang sundalo ni Rapo ni Yeshua, siyempre natural, di ba sa tawhanon, hindi ka magigkaingon nga ka ng idrisog bidig ka gubat atong grabe nga gubat. So, training sa ka. So, umay mo kang sundalo ni Rapo ni Yeshua, kinalang mo ating ika-training.
Di ba? Training yun ka. Kanang believers, ikaw na din sila nagtuo. So, along sa ilahang pagka magtotoo, nakapon sila ilahang i-overcome. Nakapon sila ilahang gagawin. Pero kaniwang kong panungdalo, no? Kanang, para gini siya niya itong mga disigido yun kaayong sundalo yun yung sundalo. So, follower ka. So, sa mong pagkaroon follower, nag-training ka, nagpa-discipline ka. Ngayon, siyempre, wala ka training. Training sa pag-exercise mo ng lawas. So, nagkatakan sa panungdalo, yan po siya. Dahil sa diha, kung malakang training, padala na rin exposure na dahil. So, dito na mapapatod ang noong sa inyong mga nakatunan. Dahil pagkawaman na, daghan na dahil ka, kawayon ng mga demonyo. So, ang first ng mga demonyo yung awayon, for example, ang training na ka, kanang pagka-hingatulgol, pagkatapulan. Awayon na ninyo. Ha? Ang demonyo igsoon by the rank po na siya. Kada kaluyahon or kada spirit na mo overcome, one rank higher ka. Pasabot, kanang hingatulgol, di na ko mapilian. Kanang pagkakubitos, kanang pagkakawatan, di na ko mailan na. Kaning, unsa pa, kaning pagkalakawan, pagkamubot-butot, di na ko na, napakontrol ako na bumisyo. So, magkadako na siya, magkadako. So, the more na naa kayong overcome, magkadako imong ranggo. Hangtod nga, ang final nato na kaaway, natong awayon, kamatayon. So, ninyo makaroon, kadaghan pa kayo mag-iaway ka, kadaghan pa, no? Ako lang na nakita pa nga, pagkadaghan pa mag-iaway yun. Ako karon, gamay-gamay na lang niya ako kay over the years, napakipog no, grabe gid ang samad-samaran gid ko, no? Kay ang atong tulad, hindi pinasilay diya ni. O makita pa niya akong espirituhan, pagkadaghan akong samad-samad, no? Dali nakita na ako sa pananawon nga, ma-recall na ako itong panahon ba nga, grabe gid ang warfare na among isulo, external o internal. Kanang moral gid ka naluya na gid ka. Nang siyempre kasugot magkakaroon. Dahil weak na gid na weak. Pero sa kalit lang, kita na ko ang kuwan nga masa ka pa sa kong kagalingon nga ibaro ko nga kuwan yun, kanang forward yun. So, karon looking back na ko, kung ginantaw ba nga kay gamay-gamay na lang yung no? So, mahurot na gali ang tanang struggle ngayon mong struggle pasabot, doon na ka sa finish line. Kung kamulo pa galing mong struggle igsoon, ha? Kamulo pa galing mong, actually, ang struggle mo inani between obedience and disobedience. Okay. Ang struggle igsoon, mong abot ra gyud siya kung naaning duha. Unsaon man nimo nga makita na nidaog ka sa imong struggle. Kung maka-obey galing ka, pasabot, napasara ni mong struggle. Pero mapili galing ka, naka-disobey galing ka, wala ka nakapasara sa imong struggle. So, kaning kumpat igsoon, it's a matter of obedience or obey. Maka-obey galing ka, isang grabe nyo nga, for example, pangayong kagpasaylo. Nabi mo, ngano, mga yung pagpapasaylo nga, parehas man, minakasana. Niya, ginan, mag-obey lang, God. Di ba? Ga-fight ang imong sulod nga, okay ba ni? Pero naka-obey ka, sa'yo alam ko, padul ka, nakapangit ka sa'yo. So, nakapasar ka sa iyong struggle. O wala ka maka-disobey. So, hidaog ka. For example, mga litang dalaga, iinan nga, ayaw lang sa lagi mo pagkapad. Ayaw sa mo pag-istorya. Kaya iwang system, na anak magkukong na ako yung kapamon, maka-istorya ko sa iya ha, dahil mag-istorya ni. Bibala orang ka, ayaw sa istorya. Diba? Siyempre, naanak magkakik istorya, na naka-struggle. So, ang resulta ani, kung hindi ka maka-obey sa instruction, pagsak ka. So, another ito. Pamura ni Mintiman, ha? Mudaog yun mo sa inyong struggle kung maka-obey. Kung kita ni ang wrestling, sa nature sa wrestling, according pa din sa yung dili, note that wrestling is a fight that is constant with a series of holds and throws. And it needs a lot of energy to do the fight and to pin down the enemy. Ang saibot pasabot. Ha? Ang ikaw karon na akay ang imong sulod kanang gusto mo obey. Ang imong
kala kung imong physical, gusto mo disobey. So ka, nilayo kay ng duwa, asa yun kay mo daog. Pero abin ninyo, ang daog ani igsuon, sa diha di ay nga, obey na ka. Sample ay sa ka-instance na iikot, makikita din ako ang victory. Katong pagpangalagat ako, ang akong igsuon, mga ginay ang ianita diha. Mo ginay grabe na akong maglulutos. Dayon, over the years, nyabot na o, nakita ko mag 30 years. Nya, kada makita nila sa syudad, mulutos ginaskuha. Here comes karon pagkamatay sa ang eldest. Siyempre, mato kong syudad, mato mong dito sa akong mong kinawagwangan kay welcome ko sa iya ha. Dayon, isa kong believer siya, nakasabot siya sa akong standing. Dahil pagkamatay sa akong eldest karon, ang eldest. So, pag manaog ko, dapat mo ko'y kadayunan. Pero instructionan mo ko sa spirit na manaog ka, dito ka matulog sa iyong mga kitsuon na magulog. So, kaya ko struggle, ano ato mo dito makabalog dito kung sa akong dangatan dito. Maglalis na po dito. Na kay, di naman dito nga, obey lang sa imong nalugan. Obey lang sa Holy Spirit. So, mo to. Kanya ito dito. Pag ato dito, natural. Ida yun man ka sa balay sa maglulutos, lutuson yun ka. So, dawat ka. Mura ka, gibunalan ka, gihapak ka, gibunalan ka, daghang istorya. So, humiliated yun ka, nang mapaubos yun ka. Na, kung musukol ka, hindi ka. So, mo to, nakapuntos na ko, naka-obey na ko nga niya dito. So, anong dito nga, no, ako siyang balay, dito na po kasulayan, kung makasukol ba ka sa iyahang istorya, makasukol ba ka sa iyahang ilutos imuha. So, anagan na po ito mapuntos. Kung musukol ba yun ka, na nakanindot lang kayo kay, ginawa ko sa spirit nga, paubos na. Hilom lang. So, mo to, o yun na ako siya na. Pagkahuman niya, o wala pa niya akong magunan. Sunod na po na akong balik, nadala akong lutos. Ubay magkasaboy sa spirit. Pero later on, sa diha di ay nga nakita na ko nga nagpasar na mi, nakapasar na ko, so nag-uli na ako mga relasyon. Maayo na akong pagkinagdanay. No? So, welcome na ko sa ilang balay. Dayon, hanggang nga, nagkabalik kilang amo, maayo. So, muna'y resulta iksoon sa obedience. For example, ito na po, ang puntos akong kinabuhi. Kaya, pagdaan ng hatag-hatag. Di ba? Kamong ibang mga babae nga gihatag sa wala niyo magustoy. Di ba sa inyo mapili? Loglot mo ha, gusto mo mag-hiko. But it's a struggle. Ito po ay nasa buha. Hindi niyo ko ni Mrs. na hindi kami makauyan ni Mrs. Di ba kamo mga electable talaga? Nanong magkakos ka mo, kaya parehas mo likes. Di ba? Oh. So parehas mo mga likes. Ang gusto ni mo, gusto ko niya. So magkauyan din mo. Na what if karon? O ihusahon ang nakagusto sa wala makagusto. It's a struggle. Ako, in the first place, happy ko mabuang. Hindi sa kong lifetime ba yan Kanang panagiyo sa iso, o dili na nakay karoon lang naglawa. Lifetime na yung uban nun, ang wala di mo magustuhin. Wala na yung maroli. Happy ko mabuang at ito. Sa diyan, nagsugod na akong disobey. Dagan na kayo dito ng mga pulong. Wala na, nalibog na. Imagine, pagkadagalan ako libog ang pulong. Pero mistake na akong pagsagot sa pulong. Final decision. Limitahan akong grandma. Sama karandi, obey ka or disobey? Wala na. Hindi na iyakong ko. So, nakamindot lang. May nang kasi ayun kayo. Sa final year nga day, tagaan ako kay lingit. Kay otherwise, kung dili ko ka-obey, disfellowship na ko, wala akong kasi manay. Papawa ko na ko ni grandma sa mahanay kay dili siya gusto o mga example sa disobedience. So, muna to. Ako ni karon. Almig lang kayo kay iluhod mo kong kabayuhin. Pagluhod na ako, ay mostly, sagaran din nakita ko sa mga kinabuhi, labi ka ng crucial, bitaw ka ng danger na yun kaayo na sitwasyon nimo. Sa diyang muluhod ko, makaduhod mong gusto ko pugong niya. Tumutong nga sa diyang, iluhod na ko, abayuhin. Mukailalog ko sa imong kabuhod ko.
Before pa ko niluhod, nakita na ko vision. Kita na ko akong nanay, si istorya ni, na yung ko nga, nay, mo ni, present ko sa akong kaso. O, asa man imuhang gusto para nako. Asa, vision na ha, through prayer. Naingon na akong nanay nga, kanya yung pilion. Ano to? Pagkadungog na ako sa tingog sa akong nanay, na through prayer na ha, asa ka tayong kong gano'n? Wala pa mabot ang time dingit. Maubay ako. Kung mo ito, nagdaog. Mo rin natawag niya si Sarah. Natawag na si Dodong, natawag si Phoebe, natawag na si Hannah. Tungod sa obedience. Pero, Lisod yun kayo. So muna, so ang struggle, lihat ninyo ni siya makita kung nakapasang ba mo, kung naka-obey mo. So muna yung sa 2 Corinthians 10:4, nga casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of Elohim. Meaning, i-pull down yun mo ang tanang mga nagsamok sa imong una-una. Tanang nga nibato sa kaybalo sa Elohim. Katong mamupuntuha kay, siyempre, katong casting down arguments, ang nasa kong una, di ko gusto magpailalong ni Garma. Ikaduha, bright na kay gusto ko galingon. Di ko gusto magpailalong, di ko gusto masutot. Pero, ingon diri, bringing every thought into captivity. Sa ito pa, katong yung mga hunat tanan, imuha tong prisuhon, imuha tong gapuson. Yang imong huna-huna, di makalihok, kundi di, makaubay ka. Muna ingon diri, bringing every thought into captivity to the obedience of Yeshua. So muna ha, kung kabalo ko, kung naamoy mga struggle, between na sa inyong obedience and disobedience. Maka-disobey galit mo, pildi mo. Ha? Ang nature sa warfare, struggle man siya. Kung maka-obey ka, winner ka. Ha? Pag maka-disobey galit ka, loser ka. Tuma, kamo mga disobedience. Mga disobedience. Naabay maayon niabot sa inyo ha? Wala. The more mo nga nag-struggle, the more galit mo nga mo disobey, ha? More pa yung struggle na yung agdan. Magkadugang ang struggle, magkabukat, hanto, mamatay mo, mawala ang struggle. Muna yung resulta sa mag-disobey. Pero, mo-obey galit mo, so ipaang na mo. So, may nahihinay na po mong malamdagan. Mahayag ka na mo nga, alam mo din, ipasabot. So, magkahinay-hinay o abri ang inyong mga huna-huna. Makasabot na mo sa mga pamaagi sa Elohim. Daghan mo masaktan. So, muna ha. Muna siya ay nature. It is a struggle. Wrestling. Ang daog na binalik-soon kung maka-uwi. So, kamong niyan hindi di ba? Nag-struggle pa mo? O, hindi, Project. Magkano yun, grabe yung struggle. Pero ang inadunggan mang din, mamu-obey siya, mamu-obey. So, ay mo kang winner. So, nangamdagan ka, nayagan ka. So, the more di ay kang mu-obey, the more mawala yung struggle. So, aron wala yung struggle, obey, and never complain. Sabtan. The more po mo nga mu-disobey, the more ang struggle. Pildi yun mo. Diba? Kung sa may nature ni Raul Yeshua. Philippians chapter 2, morning una-una nato aron makadaog kita sa away. Diba ingon diri sa Philippians chapter 2? Verse 7. But made himself of no reputation, taking the form of a servant and coming in the likeness of men, and being found in appearance as man, he humbled himself and became obedient to the point of death. So, kaning nature sa itong warfare, aron mo daog mo, kinahanglan naagin mo humility. Kaya ang humility, kina siya to obey. Kung wala ko'y pagpaubos, lisod kaayo pag-obey. So, maani mga taong kapuso, maka-obey? Dili. O, nang daghang struggle. So, aron maminus-minus ang inyong mga struggle, halang paubos o obey. Hangtod mahurot na yun ang inyong struggle. At akong ingon sa inyo, lately, ang akong struggle karon, wala akong struggle sa kong kagalingan. Ahaman akong struggle karon, naan sa mga anak. Ako ng mga anak, ako mga pag-struggle karon, nanuman. Gusto lang ako silang mag-iyahan, wala, inani lagi himuon, inani nga din dalan, kanila yung tumanon. May bahuan ninyo kung hapit na mo sa inyong finish line. Daghang pagaling mong struggle sa inyong kinabuhi igsoon, dali ka mo sa finish line. Kung saan mo may struggle sa inyong kinabuhi, daghang pa mong kawayon. Kanang, kung saan mo pagpildi ang imuha ang bisyon. Kung saan mo paglabang, na daghang pa mga kanang mga gitimuha.
Gusto ka ani, gusto ka ato, gusto ka na. Daghan pa galing mong ambisyon, daghan pa galing mong plano, daghan pa galing mong mga yuna-huna para sa iyong pagalingon, daghan pa mong struggles. Kinahanglan niyo huna-huna, usa na lang din yung huna-hunaon, daghan ta mong kit. Usa na lang din yung huna-hunaon. Yeshua na lang din. Ha? Si Yeshua na lang din yung huna-huna. Si Yeshua na lang din yung huna-hunaon, daw na. Doon na most things na. Okay. So, kuha na to. Ang nature sa itong warfare is this is na to. Ma-wither mo kung maka-obey mo. So, muna lang yun mo ha. Kada sitwasyon nga ipa-obey mo, ayaw mo disobey. Kaya yung paspas ang iyong tubo. The more mo disobey, dugay kanyang pagtubo, dugay yung transformation, dugay ang inyong renewal, ang inyong pagkabago sa inyong una. So, dugay kayo. So, sige na lang ang struggle. Ha? 40 katoy sige struggle. Puro katoy sige struggle. Huwag ka yun ka-overcome. Eh nga mo, kung sa'yo sa ka-factor nga, nga nung mag-isod ka overcome, kaya hindi ka paubos. Nga nang kinahalang pumatag pagkukman, nga nang kinahalang pumatag mo abit ka lisod, nga nang kinahalang pumatag mo kaon ani, para mahambol ka. Kaya ano lang, maka-ubig ka, kaya nakakaigisaad sa evaluhin sa mga obedient. Nakakaigisaad nga abundant life. Nakakaigisaad nga prosperous life. Ngayon po mga, nga namang hangtod ka rin, wala pag-itubag akong heart's desire. The question is, nasa man? Obedient ka ba? I tell you na ay mga desire na ang tubag sa Elohim, it takes 10 years, 20 years, 30 years, 40 years. Example lang, ha? Karoon ako na dagat naman po mga desire ng itubag na Elohim. Pero ang pinakapunto yun, nga desire na ako during sa ulit tao ko, katog yung makadrive ko motor. So, isa sa kong desire nga, ay, during sa anong time ang good, ang competition pa sa mga trainee, di ko gusto na maiwit ko. Kung unsay ka na mga bago ka mga uswag sa ministry, kinahanglan, di ko maiwit. For example, mission. Ay, magpa-qualify yun ko na gano'n maubang yun ko. So, mission ticket, siyempre, ulit tao, ganahan yung suri-suri. Kung ganahan mo siya adventure, muatog sa Grongga, muatog Davao, muatog Cebu, anak. So, nag-compete niya, anak. Pumoto nga, sa mga suri-suri lang, sawang-sawang nang ikong suri-suri. Kapoy nang ikong suri-suri, kanang mag-pitching, mag-awat nang ikong nakurak nang ikong. Pero na ay puntos na nahikaw sa kuwan ka ng wala ko mataga itigayin ba? Ang music ministry, tanong lagi, basta. Pero sa driving na sa motor, driving sa sakyanan, mawagin ko yun. Wala gito gi taga-ihigayon grama kay naman naamang gud ka ng background ng disgrasya mo ko. Nabangga ko sa sitihay na unal akong ulo, nakalimot ko kinsa ko. Kumote kay ko nila gauge ba nga adi na ko ni pa-drive si Randy kay kanang disgrasyado na bata. Tilo disgrasyado man gyud ko at time kay guys wait mo litaw, wala pa ka ba na drive lang ba mo brake. Natural. Disgrasya ka. Oh. So, tungod sa imong kadasig ba? Nah, kano sa mga tubag, nag-decide ko, edad na ko 20. Kano sa mga ko na tubag na nakatry ko motor? After 20 years, pero still, ito baga kong decide. Adal na ko motor, nakay motor. Dahil, nakay ko lang driving. Salamat, late lang. Ito bag na ko drive. Malibag na ko drive. No? Pero, how many years ko ito pa? 30 years. 20 ko, pero 53 na ko. So, pila? 33 years. Pero tanawa, ipakyas pa ka sa iyong sinubisa. Ano ba? Pila ang isang sa Pero the question is, pila ka years? Ayaw ng pangutana diha. Importante, magpaabot lang ka. Ito mo ulit tawag ka ron. Kuya Rad, pila ko, pag-ito'y Paris. Magpaabot lang, iba tagaan ka sa isinta ng Paris. Kaya gano'n. Ito ba gano'n ka? Ha? Ano yung mga struggle nga? Di ba kung siguro kiluhin, no? Kanang ingon sa Proverbs nga, hope deferred makes the heart sick. Kanang ito nga atay gilauman nga nalaman. Sige ka pa, huwag yun, iabot ka ng 5 years, 10 years, 15 years, 20 years. Naluyan ka. Kung ano yung nawala ka.
Kumana yun sa Proverbs. Hope deferred makes the heart sick. Meaning, pag lang kinalangan, makapasakit sa kasing-kasing. Pero ang tambal anak, hold on lang yun ka. Bahala na ito. Bagon ka kanili, o hold on lang yun ka. Still, ang Elohim faithful siya. Ito bagon yun ka niya. In His perfect time. Amen mo? Amen. Kumuna, it is a struggle. Okay, number 2. 2 Corinthians, basa na natin, ano? So, ang nature sa itong warfare diri is, it is not against flesh and blood. So, yung gimana na, it is not against flesh. So, I hope na naamoy makuha ha. Sa nature sa warfare, kinahanglan naamoy mo makuha ng lesson. Kaya bilhin nyo, useless na yung atong mga Bible study, so wala kami nakatunan, I tell you. Pero for the sake na lang na ako nitudlog yung kuhanin ninyo, for the sake na lang na may nabrihan mo. Actually, sa dyan natudlog mo yan yung warfare. Edad? 17 pa akong edad. Although natudlog ko naman ipanalagsa, pero looking back, sa panahon na gitudlog ko, hindi nga yung pinadayag na. Hindi nga pinadayag based na sa akong experience. Based na sa pagpamuhat sa ilong sa akong kinabuhi. So muna akong i-share sa inyo ha. So mas dili ni siya more on knowledge, more on experience ni siya. Kaya dili man ka matudog kung diyon sa nimo pagpunto, kung wala kay kasinatian. Kaya kung tudlog lang ka, knowledge lang, amo ni ang nature sa warfare niya, bukis kayo ba? Scriptural lang niya, wala kay kasinatian, wala kay experience. Dili niya na ma-release sa inyo hang adlaw-adlaw nga pag kinabuhi. So kani ako pagtudlog karon, based na ni siya sa experience. So, yung naabit may makuha. For example, dili lang sa number 1, na ang kini ay aron mawala o dali ra mahurot ang imong struggle, ubi-ubi lang ka. Pero dili mo kakaubi, kung dili ka mapaubos. So, kinahanglan na kayo iiti. Kung una paubos ka, dayon ubi. Kumana, ha? Dayon, number 2, it is not against flesh and blood. Dili batok sa igsuon. For example, nakibag-it ka ng igsuon. Dayon, katong igsuon, sige gito siya hasol sa imong ha. Sa iyong hauna, naabot siya pirmi ka naging sa pulong nga, you have caused men to ride over our heads. Notice ba ninyo nga, naamoy yung huna-huna nga, kanino yung igsuon na pirmi naas yung huna-huna. Kanino yung igsuon, lamot kanino igsuon na. Nausaw ko kanino na pagpunto. Nga atong guba, it is not against flesh, but dili siya imong kontra. Pero siya mo gibutan sa imong huna-huna pirmi. Usaw na niyo pagpunto. So number 1 na makapuntong ana is through prayer. Kung kinsa nang naas imong huna-huna pirme, iampo. Nag-ampo ba ninyo kanang sige hasol sa imong una? Wala na diampo, natural. Sige ginagasol. For example, sa ikaw dalaga. Ha? Ang nasa una-una sa ulitaw, si Inday na pirme. Di na siya may mutan kasi Inday na niya pirme mo huna. Iampo si Inday na wala si una-una. Na si Dudong, ang nasa yung una-una, si Inday na pirmi. O si Inday, siguro na po nasa yung una-una. Iampo. Na-question is, nag-ampo ba ka? Bukang nag-ampo. So, di ko siya mawala. Diba? Asa man na nga key, o unsa man na nga weapon. Ephesians 6 verse 18, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this end with all perseverance and supplication for all the saints. Pag inampuay sa tanang pag-ampo o paghangyo na sa Espiritu, huwag na magpabinantay ka sa katapusan, uban ang pagkamalatayon na naghangyo ka para sa tanang mga balahan. So, muna siya ikibihan. For example, imong kakontra, imong igsoon, na hindi man niyo po dito pasakitan, hindi mo niyo pwede daot-daoton. Kaya hindi nga gubat, hindi niya siya kana physical. Nakusawa man yung pag-ulit ka. Wala gina. Kaya di man siya gubat nga physical, kinahanglan dito di ka sa spirit. Ang mga weapon sa spirit igsoon, kanang humility, kanang prayer, kanang ikaw na to fruit of the spirit, muna yung mga weapons. Overcome evil with good. Hindi mo ay kagautan, ay labas kagautan. Kaya nga naman, dili man good na siya mo ay away si mo ha? Mga bad spirit pang muna. So muna ang nature sa itong warfare is dili flesh and blood. Kung dili against principalities of different ranks. So muna it is not against flesh and blood but against wickedness.
Principalities. Tapos, yung diri. Spiritual forces. Spiritual forces of different kinds. Romani, ha? So, ang atong away ani, according pa sa Ephesians chapter 6, against principalities, against powers, against rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Romani, ha? O ang atong kontra mga principalities, spiritual forces of different kinds. Pagkanita na, may picture din niya. Okay, bisita. Okay. The battle is of the saints using supernatural powers from Rabboni Yeshua. The natural reaction is known by the enemy, but the supernatural divine reaction cannot be protected by the enemy. So, inanin siya. Kay dili pa ni siya battle between sa mga flesh. So, ang resulta ni isang inani. Kini nga battle, ato maning away. Nga mo gamit ka og mga supernatural powers. Usa tong mga supernatural powers na to. Balik mo dito sa inyong posesyon. Kato ba ang ingon diri nga, we have the power of the blood, we have power over the devil, we have power over the word, power of the spirit, kita gina inyo. Ha? Otherwise, hindi rin mo. So, kung ito ang ato ginigisgutan, what do we possess in union with Yeshua? So, number 1, ani kay power man ni. So, gamitan ninyo yung power. Mga kagabion, na dili kayo mo katulog, something na naghapon sa inyo ha, bugawan ninyo. Na kung dili manggali, walay reaksyon, paampuon mo. So, pray hangtod makatulog mo. Kung mga importante, bitaw din nagahagin mo kanang pray in the spirit. Kaya dako kay nagtabang sa inyong spiritual warfare. Kamo na ni, ha? Then ingon diri is, the supernatural divine reaction cannot be predicted by the enemy. For example, ha? Nag-pray ka in the spirit, kanina iingon sa 1 Corinthians chapter 14. Nga sa diyan mag-pray ka in the spirit, secret communication na imo sa Elohim. Dili ka predict ang away. Dili siya kakuha kung sa gina imong giapo. So, unang kana pa lang daan, daog na ka. Ha? Sa number 2 ni mo diri, kung pray ka in the spirit, victorious na ka diri ka. Madaog na ka. Kung prayerful ka, daog na ka. Sa number 1, kung mabayong-samang ka, makaubing ka, daog na ka. Ikaduha, sa battle between sa flesh and blood, kung prayerful ka in the spirit, daog na ka. Kayo po, madaogon kita. Amen. Okay. Number 3. 1 Peter 5:8. Busa, magpapagsalod kamo sa inyong kagalingon. Sa lalong sa kagamahanan, makamot sa Elohim, aron kamo igatuboy niya sa iko gayud nga panahon. Magbuutan kamo, o managtukaw kamo, ang inyong kaaway, ulautan, ingon sa usa ka nangangulog nga liyon, nagalikot-likot sa pagpangita o pagbunon. So, ang nature po sa itong warfare, it is a warfare that needs vigilance and sobriety. Sa ibang pasabot, it is a warfare that needs vigilance and sobriety. Warfare ni, nga kinahanglan siya o, saan ang vigilance? Di ba ka na matay, mag-vigil ni. Sa pasabot, dili matulog. Walay tulugay. Di ba? Sa puntos kasi Rabboni Yeshua, i-deny na siya. Naana ang mga Roman soldier, naana si Judas Iscariot. Kung sa nahitabo sa mga tinunan, ibig na kay ingon siya, pag-pray mo, babisag isa ng kauras, kaya ang kaway naana. Kung sa nahitabo, sa mga tinunan, nakatulog. Kung binantayon sila na walay mapiktahan sa ilaha, ikaw lang si Rabboni Yeshua nga siya, magito mo. Pero sa nahitabo, sa diyang kitapok na si Rabboni Yeshua, na ay nireact, isang nireact. Sige pa. Kung sa iyang reaksyon, may bundlot siya sa iyang sundang, kasabot, ulawag niya siyang amo. Na ulakalugar pa nga, natunggaban niya itong mga sundalo, so saan na si Pedro. Pero nahitabo, iputla na niya galunggan si Marcos na servant sa sundalo. Putla niya, ay ano man,
Natuo man siya nga, ilaban siyang rabong Yeshua, o natuo man siya nga, makatipin siyang rabong Yeshua. Pagindot lang sa rabong Yeshua, no? Pagkaputo sa dalunggan ni katong sundalo, o di sa Mark na Marcos. Siyempre, ipukod ang sunda, sword, tantang dito. Pero ikaw ang rabong Yeshua, ibalik na po sa dalunggan. Meron ko siya po, ba? So, ini siya, kinahanglan niya siya vigilance and sobriety. Sobriety, sober ba ka nang nagtukaw ka kayo? Abdi ka na nagtukaw. Oh. First Thessalonians 5:6, dibasa. Kung sa dili kita managkatulog, sama sa uban. Kung dili, walang tukaw, kung nagbutan kita. Oh. Abi ninyo, kaning mag-teaching ta, ang imuman sa demonyo sa inyong una-una, iyahang i-divert inyong una-una, diba? Aron ng daan. Naang inyong mata diri sa blackboard, pero I don't think na concentrate kayo mas pag-teaching. So inyong muna na pwede ng galakaw. Kana ng daan, imuha ng prisuhon, ikapsit nimo pa na maminaw yun ka sa pulong. Number 1 na diversion. I-divert mo una-una, kasi natod ka ng minaw, pero wala yun kayo masaulong naman, imo una-una, wala ng dihan. Kung imo una-una, wala sa teaching, yung kasing-kasing wala sa teaching, hindi ka kakap. I tell you. Ano man, experience mo na ito na, yung dadato ito, during sa time na nag-practice kong driving sa auto, sa kung na ako, pila ito pa sa practice, di ko kakuha. Ano man, ako una-una, wala sa driving, na-address kampo. Kung kani akong di-drive, pero ako pa ning monitor sa mga igsoon, ako kagagi. Ako palitan ng bulsagi, kaya ako kagi ron. Ako palitan ng budget, kaya ako kagi. So sa pagtuon ako, dili ko kuha tayo kay nga naman. Wala akong una-una kasing-kasing sa akong himo. Bisag kita karon, honest lang. Kung inyo una kasing-kasing, wala dili karon sa teaching, dito ko kuha. Nangabot naman yung punto na nakita na ako nga, relax naman ang kampo, dili na kayo sa farming lang, so hindi naman ako bibili. Kaya mo na ako ni Mrs. na, ma'am, practice na ako. So, sa punto lang dito doon, naghanak na ako, naghanak na learn. Ano man, akong mind, akong heart, nakakasa akong himo. So, dahil nakin ako nakuha. Nakakuha na ko. O, practice na. Wala na. So, pala lang, exposure na lang. So, inanak ba? Kung inyo una-una kasi wala kayo sa pagtulunan, ay then, bigyan nyo ko. Minsan, pag sawari niya sa center, kung wala yung una kasi sa inyong paminawan, wala yun may masagot. Ang unang kinahanglan ni Drake, it needs vigilance and sobriety. Paminaw yun mo. Sa luagin yung unsay punto sa pagtulunan. Kaya nga naman, diha ka mo na po. Otherwise, latagaw ka yung mga nagkasing-kasing, pinigin mo, mantay tig-teaching, wala kami nakakuha. Pinigin mo sa warfare. So, muni ha, ito ng timanan. It is a warfare that needs vigilance and sobriety. Vigilance ka rin, tukaw yun mo, pagtig pa, gamatag yun. Sobriety, katukaw. Dayon, ingon diri, the following areas of our being are susceptible to attack. So mo kung ato ni siyang gitunan, ngano man nga wala ka magtukaw, wala ka mag-inabtik. Kaya ngano, naay mga areas atong pagkatao nga susceptible to attack. Kasi may susceptible, kanang weak kaayo nga atakon niya ba? Kanang dali lang kayo niya, diya kanya tintalon, diya siya musulod. So sa may unang-una, unang-una kini atong mind or thoughts or imaginations. For example lang, ha? Katong kinabuhi ni Jojo, kabasahan mo atong kabitang This Was Your Life, yung kinabuhi ni Jojo, nga nagwali ang pastor, no? Nga o John 3:16, you must be mutuog yun mo ang Yeshua na. Then si Jojo, sige ka sa ikrigo. Sige, nasisi ka. Sa sugod na karon sa sapo, kung sa ka. Mo don't think na talaga yung una-una na atin siguro una-una. Kaya yung pera din. Ganahan ko kung ato dito, ganahan ko mag-cellphone, ganahan ko bigla dito. Hindi tinuod. Ha? Panginanan na iksuon, ang areas nga dali ra kaayo, mo yung nga the following areas of our being are susceptible to attack, therefore must be guarded. Kinahanglan mabantayan nimo kung saan na siya, ang imong mind or thoughts or imong imaginations. So imong imagination, wala na galatagaw na. Mo na iyang atakihon. Dahil ang sources ani could be from Elohim. Nindot kaayo kung ang inyong hunahuna, ang inyong
mind of thoughts, moro na no? Inyong imagine or inyong imagination nasa iluhin. For example lang, istorya ko karon og langit. Kung naguna ninyong huna-huna, nag-imagine nito sa langit, dali lang po niyang sabta. Pero isang sana kung diskutirig langit, inyong huna-huna, ato sa impyerno, hindi kita magabot. Ha? Kung inyong huna-huna, wala din, hindi kita magsabot. So, muna inyong dili nga, sa teaching, kung naamo ka mga teaching, kinahanglan ang inyong huna-huna, sources could be from Elohim. So, may kag-attend yun ko din, kay gusto ko nga, kanang ang itudlo karon ni Kuya Randy ako pima sa ulo. So, ang imong una imong gikuman nga muparanin ba kanang bukuyon sa itudlo. So, muna mo na. Pero ni ani ka diri kay ang siguro sa tuwa niya, hindi rin nagsabi o kaya nagsipon. Ha? Oh. Yan diri, nagsipon. Saan niyo pagkakuha karon? Ha? O ni ani diri kay bibo man kaayo na amoy daghang mga igsuon. Ako man sa balay isip tulog, di ba? So, sayang yung panahon. Kung ano yung mga galing diri, ang inyong una-una, ipauyo na lang sa itulog diri, kaya na may nasalog. So, muna, sources could be from Elohim. Dibasa ko, sa Matthew 16 verse 17. Pag bitubag si Yeshua, umingon kaniya, ulahan ikaw, Simon, anak ni Yona. Kaya wala, padayag ka na kanimo sa tunod o sa dugo, kunili sa akong amahan nga tuha sa langit. Oh, di ba? So, samtang namunta na si Yeshua, may tungod kaniya sa mga tinunan, nakatubag si Simon Peter. Ningon nito diri, ningon siya. He said to them, "But who do you say that I am?" And Simon Peter answered and said, "You are the Messiah, the Son of the living Elohim." Kato pa, nga naman nakatubag ang insakto si Kipa sa pagpuntahan ni Rabbi Yeshua. Kaya yung una-una, naatanan sa langit, naatanan sa may tungkol sa istorya ni Yeshua. So, meaning focus ang iyang mind. So, mo ito papamuntanan, yun dahil siya nga, ikaw, ha? Yeshua answered said to him, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah." Kaya nga naman, "For flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven." So, mukod na kanito. Pag mapil ka mong teaching, dahil ang iyong mind, ready mo dawat sa pulong, adayin ka mong dagka niya, adayin. Pero kung yung una-una, wala ka rin din tuwa dito sa cellphone, padayan po mong daghang cellphone. Padagan mong dulang ninyo, padayan po mong daghang dulang. Sa kaaway. Dili sa inyong imahan. Sa kaaway. So muna, amot lang ninyo ako, sa kuha lang gabahin. For every teaching ni Grandma during sa among time, i-treasure din ako na siya, na precious big kayo. So muna, nakakumpay ko ang na teaching, daghang kong na butang sa akong kasing-kasing, kaya i-treasure mong ginako, puntong siya itudlo. Gani, taas-taas mong ito pretension. O, doon ka pagaling na ako. Nakita pa na ako sa blackboard. Kining teaching about spiritual warfare. Makuha pa na ako, ma-record pa na ako. So, inana ang akong kahinawa ba sa pagpaminaw sa pagtulungan. So, muna, dumagan ka sa Elohim. Okay. So, muna ha, kung ang inyong una-una, nakakatidinhin, damo kung mapanayigan sa Elohim. So, kanang una-una, sa ito pa, gikan sa Elohim, na panalaginan sa Elohim. Pero naapoy mga huna-huna, nga gikan sa demonyo. Ha? Na ay thoughts or imaginations na gikan sa demonyo. Pakibasa. Luke 4:33-35. Ug sa sinaguga may usa ka tawo nga adunay usa ka espiritu sa lutar nga mahugaw. Ug siya misinggit sa makusog nga tingog. Nga ingon, "Oy, unsay labot namo kanimo, Yeshua nga Nazareno? Miani ba ikaw aron sa paglaklag kanamo? Hibaluan ko kung kinsa ikaw ang balaan sa Elohim." Ug ibadlong siya ni Yeshua sa pag-ingon, "Kumilom ka o gumula kaniya ug sa tapos siya ilamba sa dautan, tiniwala kini migula kaniya sa walay kadautan nga nahimo kaniya." Okay. Isa ito makita diri. Ha? Si Yeshua nag-cast out of unclean spirit. Sa verse 31:33, "Now in the synagogue there was a man who had a spirit of an unclean demon. And he cried out with a loud voice." Ha? Notice ninyo, naay isulod sa synagogue. Kung sa ato pa ni, isulod sa center. Ha? Nga naay daotang espiritu, unclean demon. Kunya, nagsinggit pag yun, nga nagingon. Ha? Akong questionan ano nakasulod man nga unta ang synagogue is holy place. Sa ato pa na equivalent tanis, fellowship center o kanang worship center na to. Pero nakasulod ni tao nga naay demonyo. Yan nagsinggit-singgit pag yun. Ha? Let us alone. What have we to do with you, Yeshua of Nazareth? Did you come to destroy us? I know you who you are, the Holy One of Elohim. Ha? Yan, maayo man ang ipangulong. Isakto ang ipangulong.
Pero gasupak siya. Gasupak siya. Pasag tira bumin, let us alone. But Yeshua rebuked him, saying, Be quiet and come out of him. And when the demon had thrown him in their midst, it came out of him and did not hurt him. So, pwede po na. Daghang isulod sa Colossians tayo nagabalo din ninyo. Ha? Masag din eh. Ang tawas din mo. Na yung mga unclean spirit. Kanya, na-question lang po sila, ano isulod niya? So, pwede po na naay nasa sulod sa tikuman nga ang iyang una-una din nga iyas demonyo. I-treasure niya ang demonyo. Pero yan, di pa sulod yun niya. So, pwede po na ang atong mind, ang atong thoughts, ang atong imagination, iyas demonyo. For example lang, kung saan niyo pagkaimalong ang iyong una-una iyas demonyo, kana mag-imagine mo sala. Dili ba na iyas demonyo? O, nag-imagine mo o nakahugawan. Nakakita mo o lalaki na macho, nga wali Ma? O sa mga lalaki na nagkaroon lang o babae nga wala ka na o nagtupis, sabi na siya sa TikTok. Ha? Kanya, kung nakita sa TikTok, idala nyo din eh. Hindi kaya kung sa kaway. Ang sa pangahuna-huna, tuloy mo. No? So, tanawa nga about imagination. Or, nag-imagine ba mo, nakapatay mo, or nasumpagay mo, inatry na works of darkness. Iyan ang sinimali. I don't know nga, kunta, kanagin mo sa pulong ba, ako, many times ma-enjoy kayo po mga kagabi. I-share na po niyo sa inyo kay during anang mga times bitaw na dili ko katulog, pangkol, gikan sa alas 10, ang maabot ko kalauna, alas 12, dili ko katulog. Mubiyong ko sa akong mata. Di siyempre, pabiyong mo sa mata, hindi ko makita. Pero wala akong makita. Wala ko ganda sa dita nga beautiful kayo mga places pa. Vision. Wala vision in the night. Kung makita na ako, indot ikastanan. No? Kayong ko nga, abeluhin. Kini ako nakita pero wala bilis kalibutan. Nakakabilis yung nakalibutan. Kana indot kayo na siya ka na mga ako lang nasabtan na usa na katungkod sa ihin si Moha na i-comfort kanya sa mga beautiful places. Pinaagi sa mga vision. May ipakita niya sa Moha aron na may encourage ka, comforted ka. Na-encourage mo nga, angay mo, vision in the night. Kaya mo may sagaran ako, kanang mo-play ni siya. Na ako hindi naman ikay ko tigtanawan ng mga salita. Ani ako mga sakop, gusto kayo basa comics. Gusto mo tanaw og mga salita dihang mga kinuha. Actually, wala namang ipipalipay sa YouTube, TikTok, o magpaload mo ganito sa Wi-Fi, for the sake na lang na mag-monitor ko sa itong teachings kayo, news about Israel. Pero other than that, wala na dito gana ng tanong ko mga salita, gubat, karanto, wala na din na. Sa papatay na dito ang mga butang, wala na dito isa, wala na dito pleasure ang mga butang. So, ako tigikong ko sa ilang sa kuang nga, tagaan ko niya vision in the night. Mga pananawon sa mga kagabion nga, pagkalintat kayo. No? Dinapot ninyo mga share kay ma-share na ako ninyo kung naapot mo same spirit ang mapakita ko mo pananawon sa kagabion. Mura pagkatanaw sa lida, I tell you, ha? Ngit-ngit kaysa ng pero nga, mga picture man yung pagka-guwapo kaysa ng lugar. Different places sa wala di man diri, ha? Thoughts or imaginations. Nagikan sa iyo. So mo to, kanay mga imagination nga gikan ng Satan, mga bad na kanan. Puro na bad, puro na works of darkness. Mga disco, kung mahilig ba mo ng disco ka na mga kahilayan sa kalibutan, Tony, ha? Nag-feed na sa inyo ang demonyo. Okay. Ikatulong nga source. Man, pakibasa, Matthew 16 verse 23. Apan siya milingi o ingon, kang Pedro, bahawa ka sa akong atubangan, Satanas. Usa ikaw ka kapangdulan, alam ka nako, kay wala ka makapang una sa mga butang nga iya sa inuhin, kundi sa mga butang nga ila sa mga tao. Okay. So, pwede po niya sa tawhanon. Diba? Naiwan man si Yeshua din eh, nga from that time, Yeshua began to show to his disciples that he must go to Jerusalem and suffer many things from the elders and chief priests and scribes and be killed and be raised again the third day. So, muna yung Pangulo nga, sige sa iman siya matinunan nga ako, bato ko sa Jerusalem, dito sa iton ko, dito, pansyon ko, anak, dahil mabana ko si katunong naglaw. So, walang makuha ni Pedro nga, sa dyan, mamatay si Rabboni Yeshua, pagkabanhawang siya si katunong adlaw. So, naiwan din then Peter took him aside and began to rebuke him saying, Far be it from you,
o aganon, di siya not happy to you. Ingon siya nga, ipalayo mo na simba ko, aganon, mamatay ka. Wala niya makuha nga sakitan si Rabon ni Yeshua, patin siya, niya, sa ikatulong adlaw hawon siya. Pero gisananta to ni Pedro, sa iyang nasabta sa tawhanon. Di siya gusto mawala si Yeshua. So, siya, simba ko, aganon, mamatay ka. Na, di na mamatay si Rabon ni Yeshua, wala'y kalawasan. Di na siya banhawon. So, kana, mga tawhanon na mga tina. No? Sa mga tawhanon na una-una. Kasi ikaw una-una, may tungkol sa imo. May tungkol sa imong future, may tungkol sa imong kahintang. Para ba itong datong kayo nga wapo na kayang negosyo, niya kaya ka naman siya crops. So sa mga himuan, magtugon na budget ako na budika, pagpahuman, sa dihang kumplito na, kagkuna, naman kasi kalagoy kalag ko, mahulay na ka kay, mag-enjoy na ka kay, o daghan na kayo mo hanatigong at hati. Naman sa mga himuan, oy bukan, karong gabi, baon mong talag. Isa may pahimula sa mga gaguan. So something galing yung gaguan para sa mga pagalingon, imuhan na naman. Ang sama malin ako pag rin atong mind. Inalang mo na, pero may nabit si Yeshua. Kabong Yeshua, wala ko kabalo sa akong uma, pero musalig rabi ko nimo. Ang inyong ibang una-una karon, una-una ka, si Yeshua. Gani, makatabag ni sa inyo ha. Kanang sa pulong ba, based lang sa akong pagkamalando. Kay, naging wala sa Hebrews 62 verse 5, na, for my expectation is from Elohim. No? Ang akong expectation is from Elohim. Ang akong pamalandong na, di ba kita sa tawhanon, daghan kita expectation. Pero I tell you, ang atong mga expectations sa tawhanon, failure lang na. Failure na. Moting ni Hannah, William Shakespeare. The future of expectation is heartache. According ni William Shakespeare. Kana, sa tawhanon na, tinood. Una nakaingon siya nga expectation sa tawhanon. Failure. Ano man, kung tawhanon galing soon, posibleng muuswag, posibleng po hindi muuswag. Pero, kung ang expectation, puro na talang kang Rabon ni Yeshua, I tell you, puro yung success. Di pa lang makasagutan na. Di pa lang ninyo mabalance. Kung sa ako na ako pag-una-una nga si Yeshua kitanan, isa ka kiya na iksoon, loneliness of mind. Ipaubos niyo una-una. Ipaubos. Ayaw mo pag-una-una, doon sa inyong ugma. Ipaubos niyo una-una kay si Yeshua na bikin niyo expect. Si Yeshua rin mo plasta ninyo, si Yeshua rin mo order sa inyong lakang, si Yeshua rin mo hatag yung prosperity, si Yeshua rin mo hatag yung abundance. Tinuod yun na, ako gihimo bitaw ka ng wala may expectation ba? Noon sa manoon nga, ang wala na akong expect, noon mo gihatag, wala ko kayo kalipay nga, wala ko gadaw ni pero ni abot. So yun na. Sa lahat ninyo, so mo niya, natin 63, mag-oras ko na sa loob, 12-17, mato ang rich dato. Okay, another na weak na area na atakiwan sa demonyo, haman sa una-una, hindi mo na pong heart. Heart. Okay, magibasa, Matthew 12:35. Ang taong maayo, gikan sa iyang maayong bahandi, gakuha og mga maayong butang. Ug ang taong dautan, gikan sa iyang dautang bahandi, gakuha og dautang mga butang. Okay. Matthew 59. Kaysa kasing-kasing milagkan ang dautang mga hunahuna, mga pagpatay sa iskataw, mga pagpanapaw, mga pakikilawas, mga pangawat, mga baka, mga pagsaksi, mga pagpasipala. Ano man na naay connection ang mind o the heart? So, ano siya? So, mawali mo ang mind, mawali mo ang heart. So, mawali siya. So, ang atong patulig soon, hindi may tawag sa mind. Wala din sa heart. Ang external na warfare, kanang gawas na warfare, ang external warfare, diri na katubaton sa mind. Kagubat ni ini. Pero ang heart, mo ni muhatag og decision. Sa ibang pasabot. Kung kinsay ni daog diri sa mind, mo decide ang heart. So, mga importante kay di sa Mark 12:35, nang ibutang nimo sa imong heart, mga maayong butang. Kung ba't ang imong gibutang sa imong heart, kung unsa gigubat dito sa imong kuna-una, mo decide ang heart. Mo na itong imoon. Nakuha ko niya.
So, ang heart is the decision point. Kung asa siya mo-obey. Asa siya mo-tuman. Kamuning man diri nga, therefore, let us fill our hearts with good treasure only so that we will be blameless and holy in the presence of our Elohim. Ato pa, di ba, Matthew 12:35. Kung unsa imong gisulod sa imong kasing-kasing, maayo gali na siya. Kung ito basa, nga diri. A good man out of the good treasure of his heart brings forth good things. And an evil man out of the evil treasure brings forth evil things. Tato pa, ang imong heart, mo ni imohang bitaw na to bank or imohang depositohan. No? Mo ni imong heart. So, kung nag-deposit ka diri o mga good treasure, okay, natural, makontrol niya kung sa'y imong gihuna-una. Dili ka maghuna-una nga makapapugdoy nimo. So, kung good treasure ang imong gibutang dinhi, na ang imong huna-una, maghuna-una bigat more pa gyud nga mga ayong treasure imong ibutang sa imong heart. Pero kung evil treasure ang imong gibutang diri sa imong heart, no? Evil treasure, ang imong huna-una puro po evil. So, kapag ako ka sa imong mga dautan nga mga bahandi sa imong sulod. So, depende na ni, kung unsay nasa imong heart, mo na inyong huna-una. So, aron matinabangan ka, kinahanglan ang atong mind, naka-obey ka, Yeshua, aron ang musulod sa imong heart, puro mga maayo na treasure pertaining sa obedience. Unakuha ninyo. O na, ha? So, decision point na siya. Ang mind, dito ang battle, gayon ang heart, decision point. Asa mo gawas? Dili na dahil sa bakbak. Kung idaog ang dautan, sa imong mga huna, dahil imong kasing-kasing bunisay. Then ang babang ngayon nga, huwag niya akong himoon kay huwag niya akong humuunaan. Kamuha niya ang decision point. So, diri na dayon, hindi na dayon yung bakbak na dayon. Huwag niya yung bakbak din. Huwag na dayon din ang outcome or result. Result sa pag-iguban sa mga huna na nag-decide ang kasing-kasing which asa ni akong i-obey. Dayon, huwag na dayon siya ang final. Ipagulong na dayon naman. So muna, naku tayo katabang yung tawag na ito, Philippians 4:8. Mga things na worthy, things na naay pagpuputli, mga butang na naay makani mga maayo, meditate on these things. Kamalandong hindi siya. Okay. So muna ha, atong mind. Okay. So ang advice ani diri is ibasa 1 Thessalonians 3:13. Aron mabalikon ang inyong mga kasing-kasing sa walay pagkabandungan diya sa pagkaputli tabangan sa Elohim. Atong Elohim kung amahan. Sa pag-amin sa atong agalon nga sa Luwanaswa, uban sa tanan niyang mga balaan. Okay. So wala na siya product. So that He establish your hearts blameless in holiness before our Elohim and Father at the coming of the Lord Yeshua with all His saints. Sa ato pa ito ni siya. Kung sa'y naa sa inyong mind, kinahanglan mga good treasure yun. Then kaning good treasure, kinahanglan ma-establish sa inyong kasing-kasing. So sa lahat pa mga pagkastorya, Colossians chapter 3 verse 16, let the word of the Messiah dwell in you richly in all wisdom. Meaning, ang pulong ni Rabon Yeshua i-establish sa inyong mga kasing-kasing. Mga good treasure. Mga good treasure. Kaya daghan na galing ng treasure ni inyong heart. Actually, kining heart, pagkadako isa. Tanaw rin niya namin yung gamay ra. Pero sa spiritual world, pagkadako sa itong kasing-kasing. Asa man ang kasing-kasing sa kalag. Sa kalag, ahadapin ang heart sa kalag. Okay. Kanang spirit, naa na siya heart. Kanang soul, naa na siya heart. Kanang body, naa na siya heart. The question is, asa ang heart sa imong soul? Nasa inyo. Sa center po sa tao. Mabita ni nga, ang imo hanggan mo imong belly. Kato pa, ang tiyan, asa diba center point? So, naa diyan ang imong soul. Naa diyan ang heart. So, kanang soul, dako kayo ni siya. Pagka dako kayo ni siya, kung tanaw lang mo ang human, gamay na siya, di ba? Pero I wonder why, nga nung katong tao magisundan o demonyo, kana sa inyo sa Mark 5, pinaka-demonyo ang sulod siya.
Isa, duha, tulo, pito. Legion. Unsa man ang legion? Ako lang nang niyo. Ang legion gali is usa na siya ka company. According pa sa Roman soldier, ang legion is composed of 2,000 foot soldiers. So 2,000. So og mayon ka og kining dala sa ang panundalo, ang company may tawag ang company Alpha, Bravo, Charlie, Delta, Echo at 500 na o to 600. So sa ato pa, ibutangan nimo og 500 ni 500 sa ato pa pila. Kani isa ka company, kung kompleto gali siya Alpha, Bravo, Charlie, Delta, Echo, so ibutangan nimo na siya 500. Isda wala may Echo. So 500 ni dire, 500 po ng Bravo, 500 po ng Charlie, 500. So equals 2,000. Kasabutan na isa na siya ka batalyon. Batalyon is composed of 2,000 personnel. Kamu na ito, batalyon commander. Kamu na pasabot, ang naa sa legion, naa sa demonyo, pag nasa tao na hindi na demonize, 2,000 ka demonyo. Imagine, saan lang mo kung gamay ang tao. Pasabot, ang kalagi ay, ang heart ay sa tao, dako esa na. Nung masundan o pila, 2,000 ka demonyo. Tukusgan ka siya. Nakaroon ako na, pila ko kinoy na sunod niya. Ilang kabuok demonyo na sulod ninyo? Mutuo mo dili? Ang mutuo mo kanahoy demonyo, dili? Ha? Mutuo mo ko. Ngano man? Ngano na pumatay disobedience? Ngano na pumatay wickedness? Pasabot ka itong mga demonyo, sige pa itong dula sa imong sulod? Muna nang gitawag na internal warfare, kaya ipa-deliver to sa nimo. Masabay mo sa Luke 11. When an unclean man, usa ka nautan ng espiritu, mugawas sa tao. Pasabot, nakakagili demonyo ang tao. Anong maldita man mo? Anong suplada man mo? Anong isipan man mo? Di ba mga demons na siya? Anong naamay doubtful? Anong naamay kabalaka? Mga demonyo na tanan. Actually, by nature, si Adam o si Eve, wala gini sila yung mga demonyo paghimo na tayo. Kung sa'y nakakang Adam o kang iba, kahaba? Lord. Means, the presence of Elohim, naasa pang-ada ko kang habal. Walay uncleanness, walay wickedness, walay bad spirit. Kanos araw na sundan ang tao dahang demonyo, sa dihan ikaon na siya sa pag-ila sa mga idolahan. Dito nakasulod ang dahang demonyo. So muna ang heart sa tao, puno sa kadautan. The heart is deceitful above all things. Puta no it. Desperately wicked. Now, kung mutuo mo, kung ingon mo nga, wala makoy sa bakakon ka, muna sa 1 John. Nga naman, kitang tanan makasasala mo na kinahangan tag-savior, kinatang ang labong Yeshua, aron nga, umuyo siya sa kasing-kasing, aron silpao niya ang tanang mga demonyo sulod na to. Hangtod na muabot nga, mabalik ka sa unang nga creation, balaan, holy, blameless. Talagang ninyo. So, muni, kinahalan ang atong heart. Usang makatabang ang iyong heart na hinduan. Ha? So, muni yung heart. Ako naman hindi ka, no? So, mao ni mong heart, yung heart. Balik mong speed. Sa mga sugarol. Okay. Ang heart na siya itaw sa Matthew 15:19. Ilagay ka po sa laan eh. Ipadaw niyo. Mark 7:22 to 23. Pila ka po sa kasing-kasing. 7. According sa dire. Sa Matthew 15:19, pila? 15. So, pila ka po? 22. Wala kong masipyan. Ha? So sa ito pa yung heart na ay kawatan, na ay kasipala, na ay kalibro, na ay kubitos, na ay gagpo, na ay kadaghan. Ito yung 22 kapok. So kanang 22 din ha, puno na mga spirit. Ano sa spirit? Bad spirit. Nagpuyo na sa heart. Na kung saan mo nakukuha? So unless kaning heart mag-broken, broken na siya. Pag broken ka lang, isipin, mabuak, mo gawas. Yeah? Butilya, pili mo bukod, hindi ka kawas, kagawas. So, kinanan subject siya, brokenness. Ipabuak yun na siya. So, pag mabuak ni mong heart, so, hinahina na ning mo gawas. Pero ang pagkatahan na karon, kay spirit pa ni sila, kung magawas ni sila, magbilin sila bansa. So, imong heart, dili kay ka-pure. Dili matukli. Na ang imong sa pulong, blessed are those who are pure in heart, for they shall see Elohim. So, kay
Pag mabuak ni siya, hugasan ni siya. Diba ang word is, saan yung word? Water. So ang sa'yo tuyo sa water, hinluan niya, cleansing. Oh, hugasan niya yung heart. So sa diyan, mahugasan niya yung heart, kulang pa nga na siya. So kinahan, dabdaban. Dabdaban o kalayo. So ang sa'yo, tuyo sa kalayo for purification. So kinahan mo, agigin mo og melting. Moagi mo breaking, moagi mo melting. Kanang melting, maunay kalayo. Sunugon ang inyong heart. Pag masunog ng inyong heart, maluto ng inyong heart, ang inyong heart, mahisama na sa heart ni Rabonius. So, kinahanglan mo og process. Mauna kinipaagi igsoon. Unsa man ning kalayo? Unsa ning kalayo? Mauna gitawag itong mga tests and trials. Kung mo naging ng pulong, ha? James 1:2, count it all joy, my brethren, when you fall into various trials. Ano man? Paghinlo na. Knowing that the testing of your faith produces patience, but let patience have its perfect work, that you may be complete, lacking nothing. So, pasabot na igsoon, ha? I-welcome ni mo ni siya. Kay, kining test and trials, mag-produce ni siya o, sa patience. Ang patience, muunay makapakumplito. Muunay makapasensya ka sa kaugalingon. Makapasensya ka sa matag-usa. Muunay makapahimo kumplito sa kasikasan sa tao. Okay. Okay? So, muunay ni ha, ang heart is the decision point. Dayon, ganang involve pa man ang mga tugang tang. Dili sa baba, dili makita kung sa'y nasunod sa kasikasan. Okay, diba sa heading 141:3. Utangan mo, Elohim, kung bantay ang akong baba. Bantay ang puntahan sa akong mga gamit. So, diba? Proverbs 18:21, life and death is in the power of the tongue. Mouth or tongue. So, bantayi. May nga, bantayi. So, ang pinaka-the best na wisdom sa mouth is keep silent. Pati mga puno sa kalibutan, tao bitaw na si Hilong o baba. So, mga tao nga tabian, marites, wala'y bahog ng baba. Sige pahungaw. So, hindi matigong ang bakterya. Sige gawas. Sige kahungaw. Karang yan na nato, ang baba is dead na siya. No? Panghaw ba? Ang tao, hindi ka pahungaw sa imbaho, sa bitawo, sa nuhot. Hindi ka kautot, according pas doktor, patay daw ka. Pero sa atong pagpahungaw, kinahanglan, ang iyong ipahungaw, katura kong maayo. Or katura kong mga part na ang iyong ipahungawan, makasabot mo. Pero nabawgit sa tanan, kung naatay mga kabukat, naatay mga depression, ang pinakadapit ng pahungawan, siya ba yung diba? Kana confess your sin to one another, o isugin mo sa mga elder. So, nabausap ka lang, kanya itong mga kuritaw dalaga na tinabangan niya. Times kalisan niya mga struggles, aron dali mo ko ba ang hawin si Mama Papa. Kung galing si Mama Papa di maminaw, ay pinakadagis na maminaw. Sabi yun. Diba si David mo yung himo? Ang tanan niya mga struggle, ang tanan niya mga plano, ang tanan niya, dito niya ipamawdahan sa iyo. So, ang tinabangan. Okay. Nehemiah 140:3, ibasa. Binabait nila ang ilang mga dila sa masasang kabitin. Ang kalala sa uto-uto, anak sa galong sa ilang mga ngabil. So, unsa gila ning dila? Ha? Ang kalala sa uto-uto. Unsa na yung pasabot? Kanang uto-uto, snake na siya. Ha? Grabe kalala. Kanang imong nato nga pulat ikong. So, uban na lahat man ang kubra. Kanang mga pulat ikong nga halas, lalaki na siya. Pinana atong dila. Grabe kalala. Grabe manuot. Grabe makapasakit. So, mo nang imong bantayin. James 3:6. Kung ang dila mao isa ka kalayo, mao ang kalibutan sa kalutan. Maingon ni ana ang dila sa taliwala sa mga bahin sa atong lawas, nga nagahugaw sa tibuok nga lawas, kung nagaluslit o kalayo sa tibuok nga kinaiyak, nga daan o kinaduslitan gikan sa impierno. O na ang dila. No? Isa siya ang fire, o world of fire. Kalibutan sa kalayo. Dayon, yung paminha na
Life and death is in the power of the tongue. So, ang gahom sa kamatayon o gahom sa kinabuhi, naa sa imong dila. For example, pagdawat mo kang rabudisya, o sa'yo gamit? Dila. Diba? So, sa final nimo nga breath, final nimo nga ginhawa, kung siya siya imong malito, luwas ka. Kung siya siya imong ihugtan, sa final breath niya, luwas ka. Pero sa katapusan nimo ginhawa, nakapasipalat ang rabu ni Yeshua, mawag yung judgment. Diba? Ang hapit, ginansang sa kahoy. Hapit na mamatay. Hindi nga siya, nag-alon, master, remember me when you're in kingdom. Final word to niya. So, sa may decision ka niya siya. Today, you will be with me in paradise. So, ang akong tang, muna naghatag na to, direction. Okay, number 4. Nga kanina gibutaan sa Elohim ni ini nga panahuna sa kalibutan. Ang mga sanabutan sa mga dili matinuohan. Aron ang kahayag sa mayong balita sa himaya ni Yeshua. Nga mao ang dagway sa Elohim. Dili usidlak kanila. Okay. So, hinumduman nato yung suon na kini nga warfare, kini nga kalibutan, according pa sa patibasa, lugang sa John 17 verse 14. Ako nang gihatag kanila ang imong pulong ug ang kalibutan nagdumot kanila kay sila dili iya sa kalibutan. Maingon nga ako dili iya sa kalibutan. Okay. Sila po niya siya, dili iya sa kalibutan. Dan ingon po din sa Corinthians, whose mind the God of this age has blinded. Pasabot, kining kalibutan, kinsa ni nga teritoryo. We are in the enemy's territory. So, bantayan nato. Kaya naata sa teritoryo sa kawal. So, natural. Di ba, for example, ang sundalo, ay nakatwin na siya makomported kung tuwas sila sa kampo. So, sila ang batalyon lugar, batalyon nila. Pero kung tuagalin sila sa field, tuagalin sila sa area sa kaaway, kung sa may nature na sundalo, nakaroon kay kita na amanta sa teritoryo sa kaaway. So, wag kini-confianza. Anytime tang birahan, anytime tang sulungon sa kawan. So, kung ano yung dili, Satan is trying his best to deceive us in many ways. Nga naman, naata sa teritoryo. So, gusto ganyan, paano ka tayo sa kuha ba? So, daghan kayo siya gamiton nga mga tentasyon. Para lang yun nga makuha ka niya. Malimbungan ka niya, bilat ka. Yan 14:36. Kung ako makaadto na ug makaandam kaninyo og dapit muali ako pag-usab kung nadpon ko kamo uban gayon kanako aron nga kung asa ko atuwa usab kamo. So, dato pa, dili ni mo ilugan ni Rabu Yeshua. We are in the enemy's territory. So, bantay kita. Mintras nata ni kalibutan na, bantay kita kay naagyo yung deception. Pagka nagkangyo, deception ako, mura magiging ako ipangin ang baluhin, mahimo, at ubos dito nimo. Kaya ang tao mga painamsan, ang resulta na siya malibungan. Humility cures worldliness. Ang papaubos, makaayos sa pagkakalibutan. So, muna nga, daghan kay tentasyon. So, may kampira na ninyo, alam dawin. Alam dawin na nidagan mo ng lupa sa kinabuhi, alam dawin na nisubay mo ng dalana, diha ninyo may filtro ang daghang mga libo, mga ilan. Salamat lang kayo, no? Kay in the first place, ako, napasalamat din ko nga stricto yun si Grandma sa iyahang disiplin sa mga. Stricto yun ang iyahang pagtudyo na mo. Dayon, ang iyahang pagkinabuhi ko, nakita gini mo ang godliness, righteousness. Many times, gila pa siya kwarta pero ang ilan. Dagka mga panahon nga grabe ang offer, pero di siya mapalingan. So, siyempre kami, naglantaw kami niya. Siyempre ako, naglantaw ko niya. Kung sa iyang pamagi yan, itungpan, ako po niya akong sundod. Ako po na i-share sa inyo ha. Na, usang yun sa dalan, nadali labing mailan ang tao, sa diyan musulod siya sa kwarta. Ha? Sa diyan musulod siya sa kwarta, mo na ako ang instruction sa akong kinabuhi din sa akong kanang itawag na ako ka na life verse,
Luke 10:4, no diversion along the road. Kung saan may diversion along the road? Money. Kwarta, job opportunities, worldly business. Mo ginay mga diversion. Ha? Kung dili ta mailan sa imong weakness, dito ka ilagon sa kwarta. So, ang pinaka the best yun, maka-overcome mo kwarta, kanira yun. Ako ihatag ninyo, Hebrews 13:5. Maura niyo. Di mo mailay kung ito. Kung sa inyo mo tanga, kung sa paghintang karon, bisan pa nagkaon ra tao kani. Kontento lang, pasara lang na siya. Di ba naman ko yung na-record ni, na-upload ni Grant about sa may diversion ng karon. So, kani pa ta kontento iso. Mo ni hindi ka mailas din. Okay. 2 Corinthians 11:30-50. Basa. Kaya ka na sila mga bakakon ng mga apostolis, mga ngungo, ng mga lingkungon, nga napaka-apostolis ni Yaswa. Kung dili, katilatan, kay bisan pa gani si Satanas, nagapaka-manuda sa kahayag. Kung sa dili, dakong butang kung ang iyang mga ministro sa magpaka-ministro sa pagkamatarong. Kansang katapusan, niamay sa ilang mga buhat. Okay. So, kani ko niyang bantayan ha. Kani 1 Corinthians 11, 2 Corinthians 11, 13-15. For such are false apostles, deceitful workers, transforming themselves into apostles of Messiah. Kailan ako kuhan? Ha? Kani mga false apostle? Oh. Una din na mo deceive kini mga false apostles, false prophets. May bawa ka na ninyo. Ha? Kamu ko na expose na. Siguro ako expose na. Pero sa pagdagan ako expose na. False apostles, muisgot din niya ang mga doktrina na dili sound mind. Doktrina sa pagganansya. Number 1, kaya i-involve ang kwarta din na siya. Salamat sa Elohim nga, ibatat yun, sa kung kabay, nabatat yun dito. Isa na siya. Kanang mga gitawag na to mga so ito naman wala kanang magtukod ang mga simbahan na picture tapos magkuha ko kining mga hinabang ko sa bantayan na siya. Bantayan kayo. Muna ito sa First Timothy chapter 6 material. But godliness with contentment is great gain. Pero yung pag-iiyaw, useless wranglings of men of corrupt minds and destitute of the truth, who suppose that godliness is a means of gain. From such, withdraw yourself. Kini mga tao ito ang mga malalisod kay mga doktrina. Dili gusto doktrina sa godliness, dili gusto doktrina nga daghan man na siya, kamo dinhi. Kulang lang ninyo, kinahanglan mo kanina ang inuman. Ikaw pero ninyo ang gawin. Pero sa kuha, daghan nakita yung pintuan. Kani, ako na niya. Ay, na, no? Hindi na nakinig siya. Basta kay, number 1 din ani nila nga tentasyon sa inyo ha, kanang money, ha? Money o kanang gain. Business, negosyo, mo na siya. So, ang pinaka-the best yun na dili mo mailad, dili ka mailad, migras nata sa enemy territory. Bitan siya. Paabunta lang din ninyo ang prosperity niya ba? Wait lang mo sa ihang time to prosper kami. Ako man nakita. No? Kanya ito, kulang pa ni karon. Wala ka lagi. Food, thing, tanan. Hindi na kita na. Inatay. Kung sa mga imong ikuan, hindi pa na lagi. Abi man ako, bili ka doon. Nang nalagi ko perfect time to it. Tuo mo prosperity, mabot na ninyo. Pero the question is, makapaabot ba dito sa perfect time sa inyo? Abot lang mo. Mabot na siya. Second Thessalonians 2:9-10. Ito basa. Ang iyang mga pag-ani, sumala sa buhat ni Satanas. Sa tanang nagahong og mga ilhanan, og mga katinganahan na bakak. O sa tanang limbong, sa pagkadili matarong, alang sa mga magkakawala. Kaya wala sila managdawat sa gugma, sa kanaturan. Aron unta, malawa sila. Okay. Isa po ani sa deception igsoon, ha? Bantayan ninyo ha, money, okay. Ikaduha, kanang walay love of the truth, no? Love of the truth. No love for the truth. Kung walay gugmas kamaturan, isa na siya. Kani gisgot na din si kanti sa mga mo ni ang 666 na tao. Mo na ang walabot nga 666. Dili mahigog magkamaturan. Nan, di ka mahigog magkamaturan, kinsa man ka?
Di ba si Rabong Yeshua, I am the way, the truth, and the life. So kung dili ka may gumang kamaturan, wala ka may gumang Yeshua. So pwede ka mag-isip. So bantayan na ha. Tuduan ang ako. Along the way sa inyong pagsubok. Morning yung examples. Okay, last, number 6, number 5. 1 Timothy 6:12. Mag-ibisog ka sa mayong pagpakikaway nga iya sa pagtuo. Kukti ang kinabuhi nga walay kitapusan. Na niini gitawag ka o nakasugid sa maayong pagsugid sa tubangan sa daghang mga taksi. Okay. So kung sa nature sa warfare, it is a good fight of faith. Ha? Maayong away sa pagtuo. So kung sa imong kapital din imong pagtuo. Unang din yung pagtuo. Ha? So kung hindi we must hold on to the end and earn the prize of victory. 2 Timothy 4:7-8. Okay, I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Adonai, the righteous judge, will give to me on that day. Not to me only, but also to all who love His appearing. So sa iyong dili, akong giaway ang maayong bugno sa pagtuo, akong gihuman ang lumba, akong gitipigan ang pagtuo, o sa katapusan, ana-ana ang kuruna sa pagkamataro ay hatag ni Kabailuhin. Iyan ito may bugma sa iya. So, kay maayo pa rin bugma sa pagtuo, ang atong yung puhunan ani nga dili, we must hold on to the end. Ha? Remember, he who endures to the end shall be saved. Ayaw hawa sa imong posisyon o sa imong possession. Sa imong pasagot. O asa ka giplasta sa ilihim, ayaw hawa. Bahin-bahin ka ka. Sure bull ka ito ka kabunti. Jadi mo giplasta sa mahay. Ayaw mo hawa. Otherwise, hawa mo. Kamuray na hatag sa inyong kaugalingan na mapili. So, next, the contending forces in the spiritual warfare. Kanang may contending kanang naging contest pa sa naging contest na pwersa sa atong pakigubat sa spiritual. So una diri kita nga mga saints, no? Kita mga balaan. Led by Yeshua, the captain of salvation. So si Yeshua mo nag-lead na to? No. Dayon ay kaduha ni nga force is Ephesians 6 si Satan. So pasabot sa good fight of faith. Always si Rabong Yeshua mo inagiyan nato, ang ato yung takbang demonyo. Posible po yung takbang tao mag-isudan sa demonyo. So mo nang nagtuon yun ani, karon bilik yun mo malisig. Bilik yun mo mawala. Ay bilig nga sa kadaghan ng mga tulong, sa kadaghan ng itulong nato, ang budlaw, malisig mo inyohan na gina. Ha? Inyohan na ginangkamas. Para lang sa kuha, brad. Sa kadaghan ko natulong, nindot gawas. Okay, pakibasa ko. Philippians 1:1, Revelation 3:9. Ipasa. Si Pablo o Timoteo, mga ulipon niya sa Yeshua, araw sa tanang mga balaan, diha kang Rabong Yeshua, nga naa sa Filipos, uban sa mga obispo o mga diakono. Okay, iba klaro? To all the saints in Yeshua who are in Philippi. Mga balaan diha kang Yeshua. So pabalaan nga kang Yeshua. Okay, Revelation 13:9. So gihatag kaniya ang pagpagubat batok sa mga balaan ug pagdaog kanila ug gihatagan usab siya og pagulutan ibabaw sa tanang banay ug katawhan ug sirtihan ug nasod. Okay. So abi ninyo inani ni siya. Paghuman sa rapture, ang rapture ha dili na second coming. Ang second coming ni Rabong Yeshua katong litugid siya mo tindog sa Mount Olivet. Mo sulod sa Jerusalem. So kana doon na sa time na sa milenyo, millennial kingdom na siya. Pero ang rapture, anytime na yung kako. Anytime na, pwede na karong gabi, pwede na ugma, pwede na sunod ugma. Rapture na siya. Muna kung nagbantay ta, naghimo mo sa buhaton sa Elohim, nag-faithful mo, anytime mo makuha. Ako magaling ko na, ako kung pupudanin, hindi ako mga anak, kung bilin sila matinod-anan, ako matinod-anan naman yung mabilin. Ako mabilin ko niya, kamu niya tago-tago. Ha? Hindi kali ko mag-faithful. Kung balik kayo si Rabong Yeshua, kanang rapture ng gabi, o ugma ba? Hindi kali ko faithful, hindi ko prayerful, hindi ko matinod-anan, mabilin din mo.
Tumuog ginahigayon nga kinabilin man mo, kaya ka mo matulunan. Dayon, ang madala sa rapture, umit man sa clouds. Ni Rabong Yeshua. Dagko niya dito sa langit na kay awarding. Dayon, kani mga balaan, ha? Makigubat ka. Makigubat si Rabong Yeshua diri sa kalibutan, sa mga demonyo. Ubanon niya ang mga na-rapture. So, mubalos na punta sa demonyo. Ha? So, mubalos na punta. Kanang ingon diri sa Revelation, chapter 17, verse 14. Ingon diri, This will make war with the Lamb, and the Lamb will overcome them. For he is the Lord of lords and King of kings. And those who are with him are called, chosen, and faithful. So, ang mauban yun sa rapture, timan ilang niya, tulog ka puntos. Kinsa ni? Tinawag, pinili, o nagmatinunan. Mo ni makikuban na. Mo ni ni rapture. Okay. Bantayan ninyo ha. Mabilin galing mo, wala ka ba yung mama, wala pa papapa. Ang mabilin, sorry na lang. Colossians 2:13. Having disarmed principalities and powers, he made a public spectacle of them, triumphing over them. Bisan pa kung saan ng away sokon, ang gubat, always mula o ginagod. Tanawa ninyo sa history. First World War, Second World War, Third World War. Yan sa may gilaog. Puro yun mga mayo. Sa final victory, ang muda upod, puro yun mga mayo. Okay, so mga contending forces, kita balaan, dayon, sisitan, ang akong kontra, Ephesians 6, verse 12, kaya nabasa kanina, mga host of wickedness, principalities, mga dark force, so kana mo na yung mga kontra. 2 Corinthians 2:11, naliman dito, lest Satan should take advantage of us, for we are not ignorant of his device. So sa ito pa ang usa sa kwetsa, no? Ang demonyo. Ang demonyo ra bang iyang strategy ani is take advantage. Panahon nga dili ka mo matinudanon diha sa mugira. Panahon nga luya ka diha sa mugira. Panahon nga wala ka magtukaw diha sa mugira. So unang bantay dito. So mo ni karon ha, kuha na to ang nature sa warfare. So ang next nato ani is kung saan nato pag-away, knowing the strategy of our master. So ato na pong tun-ani strategy. Strategy means method, manner, tactics, technique for a careful plan about kung saan pakikubat sa tao. So next week na po nato ng topic. So karon mo ni atong istudyuhan ang atong nature sa warfare. Okay, any question?